Kalindot. Baka inspired gini si Papa. Baka gitagaan yung bagong cellphone. Apple. Asa kang gikas Papa ni, no? Ambot lang. Wala yung obras Papa. Wapoy bonus. Ano naman siya mga ingunahan ni? Dah! Pud, sugod na po tani. Wa na po yung hugas ng mga anakan eh. Tinamara na po, tiga uli, way. Wa kita ni uli na di min ani. Utang gila. Dah! Oh no! Dah! Mauday, walang hugas. Hala, sige! Oh, na! Oh, nanay ka pa? Masa na po kayo? Nabuwag na mga sige paminaw ng music ni mo? Nindot pa paminaw. Na, sige balik niya ang music. Pati na music. Oh, grabe yan. Hindi mo pa panalansar yan, ha? Ang hugasan nito, oh. Asan ang gusto mo? Sulod. Dito na po. Oh, nanago na po to. Siya man yung tigugas. Siya ito hugas? Oh. Ay, maglungag ko rin dito yun. Nadre? Nadia. Oh. Uy pa, nanay ka pa? Pariya lagi mo sa lumig sunay. Amin ko pa. Amin wa, amin. Ito hugasan, wa. Tulo-tulo na po mas hugasan. Siguro di na. Ingon siya, ikaw. Karong ikaw siya na po. Manilig kung mga pa ako pero Di ingat ka ha. mga kamaranan ninyo eh. Dito ba, kina ko istorya niyo doha. Dito. Dito sa gawas na. Dito. Dali. Pareha lang mo doha. Dali ta gawas. Uy kuya. Dito sa gawas. Uy, ikaw gisugo kayo nagpahugas. Dali. Punggo mo doha. Siya may gisugo kayo nagpahugas, good. Sama di ba? Kinamaran lang mo doha. At ako'y hatag ninyo. Gisugo na ni pahugas kayo na. Kita po ninyo eh. At ako'y hatag yung kup TV. Ano ba niya? Abli. Barbie ka pa? Abli. Barbie ka pa? Ay, Barbie. Tinamaran mo, abli. Kuya wag. Ako'y hatag ninyo. Wow. Ano yung sana po? Ano na Ano ka pa? Imuha na. Lugo ko no. Ay, sa ukbi ha. Imuha na. Sana all. Uy. Pero inyo na, ukbi ninyo. Kanisa, mahugas. Hugas ha. Nawa na, apple ko ay muha. Ya pakugas na ako, manglilihig pa ko. Ako na yung hugas na ni. Ari na, ay gilab di ha. Okay. Gilab di. Ari po ko ay glove ti. Dala ko yung apple. Silpi na yung ko. Perfect. Ini. Uy. Kuya, panilig dia kuya. Kuya, naman nagagugas kuya. Kalindot. Baka inspired gini si Papa. Baka gitagaan yung bagong cellphone. Apple. Nice ni Papa. Uy. Naglibog ako ni Papa. Anong Barbie ang bag. Naglibog ako eh. Barbie. Laki ni Papa. Duduhaan ni Papa ba. Duta gini Papa. Butaan ng Papa. Gitagaan yung kong nindot yung cellphone. Muna yung ganahan ako. Ano ba? Thank you ka sa cellphone, Papa. Wala yung problema. Ibig sa sige mo ginana. Tagaan mo. Ha? Salamat din ito. Inya sa imong mangudlo na kay nasa kayo to na. Sige pa. Sige pa, pag-amping pa. Sige. A few moments later. Kalindot, latest kayo ni. Vivo 29 mo ni, latest karon na cellphone. Apple na. Grabe. Apple, iPhone. Na. Selfie rin ko ani. Ano yung ginagay-camera ginoon? Mag-imagine ako. Atong kamawat na, mugapo gid ani. Nindot yun eh. Muna siya ikuan mo. Asa yung gikas Papa ni, no? Ambot lang. Wala yung obras Papa. Wapoy bonus. Ano siya mga ingunahan ni? Mga latest pa puro, mga mahalon. Gani. Kani mga 77,000 gano'n eh. Gaduda na kung Papa ba. Kaya Barbie ang bag.
Ini ba sinang laki? No. Ay, abri mo ha. Ikayo na. Yay, excited ako. Excited ako. Ah! Ay! Oh! Ah! Ay! Sama niya, oy! Palutuon ito sardinas, ani? Lo, wadi klaro ni Papa. Kuha ka, be. Ah, basig ikaw po na. Katawaan niya di kag... Apple ha. Hmm? Oh! Ayun, apple gito. Kadindot sa apple, gini. Uy, klaro, babay. Natripan niya ng bapa. Kasi na po ito siya ng apple. Paugas, upin ka, no? Dagang ko ka apple. Apple lagi, pero no, gipikas-pikas. Siling na ako palibot niya. Morning, hindi na pag-ahas. Klaro ni Papa, eh.